Sa tanang ni-graduate, congrats ninyo. Unta magpadayon mo sa inyong pag-eskwela nga magtinarong mo. Kay mao gyud kabilin sa mga ginikanan, labi ng mga ginikanan nga pobre kayo. Mao nay gipangandoy sa ginikanan nga makahuman mo og eskwela. Kinahanglan gyud nga magtarong og eskwela. Dili magbinuang. Maminaw sa maestra, kay ang maestra nagtudlo na sa minaayo. Prihas sa ginikanan ba, nagtudlo og minaayo. Dili na sila magtudlo og binuang. Mao na sa tanang mga estudyante, magtarong gig eskwela, dili magbarkada-barkada. Dili mo apil og mga barkada-barkada kay mao nay makada og binuang sa pag-eskwela. Kinahanglan nga hunahunahon gyud sa mga bata sa tanan nga nag-eskwela, hunahunahon gyud ang kung unsay sakripisyo sa ginikanan. Mingadto gani sila sa layo para lang gyud para sa kaugmaon sa mga anak, para maka-eskwela, para makapalit og sa mga palitonon. Mao na mga estudyante, eskwela gyud mong mayo kay mao ra kanay kabilin sa inyong ginikanan, labi ng ginikanan ninyo pobre. Mao ra na ilang ikabilin ninyo. Ang inyo lang dihang ikabaos, mao ra gyud ang pagtarong. Kay aron ang ginikanan malipay. Tungod kay ang ginikanan mao ra na ilang giampo gyud ang inyong kaayuhan nga makahuman mo og eskwela. Ang ginikanan wa gyud na magtudlo ninyo og binuang. Masubrahan man gani ang ginikanan og istorya ninyo, kamo magani ang masuko. Pero ang ginikanan puros insakto ang ilang gipanulti para ninyo, para dili mo maakwa sa kalautan, dili mo maapila ng mga bisyo. Mao na mga estudyante, mora na ikabawas ninyo sa inyong ginikanan ang inyong pagtarong sa pag-eskwela. Ayaw ninyo og hatagig kaguol ang inyong ginikanan. Kinahanglan nga magtarong gyud mo og eskwela kay mao ra na ilang kalipay. Mga ginikanan, kanunay gyud sila nga mosuporta kung unsay iyong gusto. Basta ang iyong gusto, kaayuhan lang, dili binuang. Ang ginikanan, mangita na siya kwarta kung namoy bayranan sa eskwelahan. Mo nay kuan sa ginikanan. Unya ang ginikanan in taon nga tuwa sa abroad. Wa ta makasabot sa ilang kaguol dito, kamingaw sa ilang mga anak. Mora na inyong hunaon mga estudyante nga ang inyong ginikanan mi abroad para lang gyud mga mapadayon mo sa pag-eskwela aron dili mo maundang tungod sa kalisod. Mao nang paniguro mo og eskwela kay aron ang ginikanan ninyo malipay. Mao ra man gyud ay pinaka kuan sa ginikanan nga malipay sila nga maniguro mo og eskwela. Ayaw mo apilan ng mga binuang. Mao ra gyud ay kung gusto mo nga dili maguol ang inyong ginikanan, ayaw mo anang mga binuang kanang mga bisyo.